flight na. Manglaag ta sa Cebu, Bohol, mga higala. Kauban kining mga maestra nga gwapo-gwapa. Tara, tanaw lang. Dinhi sa doktor ta. Tara. Meanwhile, Hello mga dudes! Naa si Ma'am paadto sa Singapore. Ma'am, shout out! Shout out ko diha sa Tagayan National High School. Hi! Pila ka days? 10 days. Hello mga dudes, kulba karon ang among travel. Without further notice, na-move daw ang among schedule sa flight karong October 30. Inya karon kay nag-leave na mi para karon nga adlaw. So kami kabalo kani diri pa gina-negotiate pa karon nga kinahanglan makasakay mi karon. Yan, so okay na. So gina-negotiate pa karon kung makasakay ba mi karon nga adlaw to Cebu. Kay gihangyo jud ni Sir Dennis na kinahanglan jud nga karon nga adlaw jud mi makasakay kay sa uning mga leave aning Sir Dennis unsa naman to makasakay ta di Cancel na to ang booking. oh hell no! cancel Anto October 13 na. No! God, please, no! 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 kunya ang uli 1 MIKDAT October 30. Tignan mo dito sa Diyos. ha October 30 gimove. ngano mo sila gingon Wala sila nagingon. Nara ato ang kwan. Ato ang kanang wala ko na gikuan ka ganiha. So na 13. By sheer coincidence. Kauno na lang ang pasalubong ibus kay cancel ang flight daw move to 30 1 hour later. so trabaho Malupantag Manila. Pagkahuman Manila pa Cebu. Ato ang kwan. Ang isa ka mahulog na ito nga travel. sige na lang Pero kadlawon taog ba from Manila to Cebu. Pero kung wala tayo chance, ana, Kung wala tayo chance karon hapon, umato sa kadlawon pa Manila. Unya, alas 4 ka sa hapon, mo pa Manila to Cebu. Okay ra? Ginoo ko Ora ra gyapon sa 30 no? At Eventually. Unsay nagot? sige yes shout out sa mga amigo diya sa Slayan. Bohol. Man sa Bohol ang bagyo. shout out sa ma'am shout out sa taga Cebu. Padaw na tayo uli. Nagimingaw na tayo. Uy, luwi sa iyo. Pero laban lang yun. Laban lang. yeah. Magkauli lang yapon ng Cebu. yes so, Na po flight. Karon na to na. pero sila sir dili pag yun 30 pa sila. Pwede pa lang exchange. oo kani sige amping God bless yeah mga dudes lingaw kayo among flight kaya mag-chance passenger na pod mi Davao to Manila 4 o'clock nya Manila to Cebu at 2 a.m. mamaya lingaw kayo laban Japan among speaker of the house nakalusot nagdepensa daw og mura daw nag-question sa thesis defense labaw pa sige. Meanwhile, Okay mga dudes, kung pa mi delayed among flight, murag buntis delayed. So wala pa mi makaon, nag-order na lang mi og nag-food panda mi. Wow, nara. Thank you Jollibee. Salamat sa sponsor. Lingkod rami. Yo, among artista from Korea. Korean. hours later.
Cebu. Manila, Cebu. Ayun sa ni. Pero nanay ticket. So yeah, sa wakas. Davao, Manila, Cebu, tomorrow na ta. Balang mabuntagan. Oh my God! Wow! Passengers of Philippine Airlines flight PR181 from 41 to 54. Please have your individual boarding pass. Okay, pahibalo lang sa mga magbiyahe kung ano ng mga baggage. Isaha lang ninyo kung dili pwede nga duha. Ang inyong baggage dapat isahon na. Nalihok pa na, madam. Sa maingon ni mo, sir. Ang hirap magkalisod-lisod dito. Ata. Tungkol sa ato ang saging. Okay, boarding time. Boarding na. Sulod na may bahay. Kita-kit sa Manila mamaya. 2 hours later. Hello. Welcome to Manila. Landed nga. Pina-update. Imbis, Bohol o Cebu. Abot pag Manila. Thank you Lord, good. Maayo among flight. Okay lang bisag naibo. Bagyo. Laban lang. Laban. Oh, yun Jay. Andito na tayo sa Maynila. So, anong masasabi mo first time dito sa Maynila? Anong nakikita mo dun sa di ba? May nakita ka dun sa nasa labas? O anong impression mo? Okay lang. May video ko dito. Wow. Ka-edit na ako eh. Wow naman! Ayan, galing! Ayan. So, congratulations! First time dito sa di ba? Sa Maynila. Ayan. Yung mga hilason. Thank you. Thank you, sir. Hello, ma'am. Okay, gawas na. Hello, Manila. Oh my gosh, mag-bus. Asa ta? Hello, Manila. Newport World Resort, Sheraton. Nagulan kay Bagyo diri Video. Yes, sir. Hello, ma'am. Sir. Welcome to Manila. Hi. Transfer. Hi. Let's go. Let's go. Let's go, Manila. Yes. Another. This is Manila Airport. Doon na daw kami papunta sa 3rd floor. Labas tayo doon, tapos may Jollibee, tapos may... Hindi na kayo lalabas ang building. Hindi kayo lalabas. Thank you. Ito yung Wendy's. Tapos kaliwa kayo may escalator pataas. Thank you, sir. Dance. Papunta daw tayo doon, makikita natin yung Wendy's, tapos pakaliwa. Nandito kaya, ayan yung Wendy's, sinasabi. Then kaliwa, mamaya. Sa 3rd floor. Wow! Hello ma'am, taga Davao? Wow, welcome. First time dito? Inini tubig na lang. Hi. Welcome to Manila. Yes. Cebu. Nalahi mang direksyon.
Manila, mga amigo, mga sa amin. Kakain mo na kami dito kung ano bang lasa ng Tagalog na pagkain. Nagete mo ha? Okay. Anong klaseng pagkain to? Muna na imo ha? Kanang diet food ko ron. Sir Jeff. Wala man ko katong bulog ni. Bulognes, wala pa. Wala. Aw. Ganis ni Asia kay ako mga dahon. Nadiing ana, lettuce. Ingon ka kay tos lang to niya nung naa na may li. Butangan na nato og lewe. Ay na kung tos na. Wow, thank you for 330 pesos. Ayan. A few moments later. Ay, boarding pass. Yun no. Baka. Dito na kami sa gate 0 papuntang Cebu, flight to Cebu. Gani naman ni matulog sa Manila. Bali na po niyo. Oh yeah. Wala na kayo mag-upe. Pwede na lang. Saan kami doon? Pwede ko sa ID. Pag-ready na lang. ID po. Pwede na daw kaming pumasok. Kahit madaling araw yung flight namin to AM. Thank you. Come on. So, if solid. Next morning, 3:28 a.m. Okay, ready na. Going to... Kuha na mag-boarding na to Cebu. We're flying to Cebu after long hours. Yes. Na, good morning. 2:35. Sige lang lang ba? One day tour. One day. Actually, nag-dinner ka, ang atong itinerary, nag-lunch ka sa Davao Airport. And then, nag-dinner ka sa Manila. So, mag-breakfast ka sa Mactan. Cebu. And mag-lunch tayo sa Bohol. Wow. Wow! So, yun talaga ang plan natin. So, complete tour talaga. Yes. Anya, wala tayo change. Wala ilisay. Hello tayo. Dong, musta dong? Way tulog. Gwapo man gihapon ah. Wow! Napasmuhan pa ganin na. Way tulog, sige. Okay, boarding na to Cebu. Sabi na di na medyo madayon aning Cebu. Pero pabonus pa, naabot pa Miss Manila. Yes. Karon mga dods, medyo ulan-ulan ha. Batsi-batsi ni Ron. Batsi sa aeroplano. Diri na ta sulod sa plane. Going to Cebu. Yan, busog ang ulan. Yan. Ladies and gentlemen, input your seatbelt. So, umuulan. 1 hour later. Now we are in Cebu after 1 hour flight from Manila. To ensure that you do not leave any of your personal belongings behind. Okay, naipog you. Okay, we are now in Cebu. So thank you Lord, kay wala siya ay ulan na. Wala. Nice one, makalaag pag Bohol. Sinulog na dinhi sa Cebu. Truly have it all. Wow. Naabot ba kay mong ako Andron lagi sa ang imong Yeah.
Sa dihang nasa ang among baggage wala kaabot sa Cebu. Nag-investigate na ang personnel sa Cebu Pacific kay wala pa ang amo ang baggage. No sir, wala. So, nagahulat mi sa amo ang ibus sa karton nga naay ibus og naay tabliya og saging ni ata. Sa dihang ang wala pa. Wala pa. Asa kahato na abot ang amo ang atong karton nga pasalubong sir. Okay, waiting. Karton na lang ang kulang. Saging, tabliya, and ibos. Ay, kapalpak niyo. Cebu palpak. Oh, yan yung Cebu palpak. Cebu? Wala. Iyan ka pala mo yung banina. Oo. Mga papalpakan. Nagwala. Ang sorry. Ang ibos. Ang tabiya po. Ang nagpapalpakan. Mga naglawan. Saan pa wala? Nasuka na po. Suka na. Nasunod dili. Hello sir. Unsa to ako ang Amo lang sa ito. Sino? Gabi kami pa naman ang pinakauna na pasahero sa... Okay, hello mga dudes. Karon ang katong ako ang baggage i-deliver na lang po daw kuno nila. Maayo ko, very good po kay i-deliver nila. And ato na ta sa sundo kay Sir Hidukos, ang Chief Engineer. Ay, dili mao. Ay, siya. Sir, limo.